Hello mga kadagom, another day, another trabaho na sad. O mao na siya kadagom ang sumpay sa bedsheet nga akong giingon. So na mga punda na siya mga kadagom, mga 20 ni kabuok ang gi-order. So mao ni mga kadagom no. So before di ay ta magtabi-tabi na usab, please like, share, and ganahan mo subscribe ug mo star. Salamat daan. Okay. So ato nang i-continue mga kadagong mga to istorya. Andam na bang tanan? Bahala di mo maminaw. Oh, pawalang kini sa kalaay. So mao to mga kadagom no, wa judin taon na regular si kadagom kay sa kampanya nga akong gitrabahuan mga kadagom nani sila'y mga Four Sisters Company. So, wa ko na regular dito, pero napasa ko sa ilang sisters company. Shout out dahil ko sa mga taga Feeder Apparel Corporation kung naapa mo diha. O ang Global Wear Incorporated. Hello! Mao ni ang inyong katrabaho sa unang dili kayo gwapa, di po kayo gwapo. So, mao to kadagom no napasa jud ko dito sa Global Wear, from feeder to Global Wear. Unya mo na siya mga kadagom, napasa na ko dito na nagsugod ang tanan, ang mga gugma, ang mga kilak-kilak, dito na tanan nagsugod mga kadagom sa Global Wear. Okay. Pero nga na sa una mga buyis-buyis pa man lagi ko kadagom no. So wa pa kayo ka na nagunahon sa unang mga gugma-gugma kay akong gunahon na kadagom unsaon pagdaghan sa kwarta. So mao to kadagom na narbaho na ko dito ug nakaila-ila na ko na nagkuan ko kanang nag-adjust ko sa bag-o na sad nga kanang supervisor, bag-o na sad nga manager ug bag-ong tanan. So mao to siya, we need to make friends. Una-una pa na kay maghilom-hilom pa man pero kanang makakita na sila mo smile ka, mo smile ra pud na nimo sila. Ug makaibaw na silang tabian ka, mo tabi po na sila. So, hello, Tiaga Global Wear Incorporated. So, mao to kadagom dito jud ko nagdugay sa Global Wear. Ug kaloy-an sa Ginoo, naloy siguro sila naho or unsa ba? So, dito na regular ko kadagom. Sa pagka-regular nako kadagom, pa ko ni stop sa akong pagpanarbaho. Nakita na ako nga naidaghang opportunity inside the company, pwede day na mag-opportunity kag imo-imo diha. Pwede ko na mga kadagom basta di lamang kamulabag sa ilang rules. So, na-discover na ako nga na may mga taong nagdeal o kanang mga pagwapa. Bisag di kay ko gwapa, di po ko ganahan mag-makeup pero ganahan ko mag-deal ra. Di ba? So, di kayo mutuo siguro mga customer nako, pero ang halin kayo sa ato sa una nako mga kadagong, mga pangkuan sa ilok, mga bra, of course kay mo gamit mo putaan no, so mao ni halin kayo nako mga kadagong, mga pagwapa, mga lipstick naay magkuan pero gamay-gamay ra kay di man lagi kayo tangtong gwapag na maligya. So, auto siya kadagom nag-avon ko. So, kanang avon, ipautang na nako siya sod sa 1 month, pinakadugay na ng 2 months, at least na ako'y paabuton. Ug napo ko'y maginansya gamay, no? Ako po nang pilion, pero sa una jud magnegosyo patak-patak, alam ta, basta day mangutang hala po tang, bisag bata kay magbayad magdili. Kaya mo pa man lagi pagsugod na itong negosyo, no? So, trial and error pa hala, pautang diha. Balag wata kay mo di, ay, nga dito bayad, awa, na dyan looya kayo kadagom. Makatapal, pero kanunayon dyan na balik kadagom, di dyan na long anong di mo bayad. Ito, dyan na nakos kanang ilang boarding house. Nga anak ko kaguan sa una kadagom, bagang face, o baga magyapon ko doon, aw, di na tanto po. So ako dyan nagbalik-balikon kadagom no, especially makaibaw man gud tas kompanya og magnegosyo ta. Kaybaw man ta kanus tingtingil, kaybaw man ta kanus sa ilang sweldo. So after sa sweldo, ato na dyan ipira ng nangutang nato. So mo to kadagom kadugayan mabayad ra po na, pero nadyoy nabiya, pero ato naman to giampos kanunay sa Ginoo. So mao jud na akong kanunay inig ato na bahan sa una magampo lang jud ko nga Lord untag makakitag kwarta katong ang nangutang na para makabayad po din taon sila Lord. Nga na ra jud na kadagom no, dili kay nga atong prayers para na po sa ato, para po sa uban nga magakwarta po sila para na po sila ibayad sa imo. So nakadagom. So kanang nindot ra man pud ang dagan ato nga pautang giganahan ganita kay na naman po yung suod nga bag-o, na po yung Natasha,
So mao to ning inter na puta ng Natasha kay ganahan na to sa Natasha nindot ilang mga sapatos, mga uso kauna sa una nga mga leggings nindot ilang Frego nga mga leggings o nindot na ilang mga leggings kanang mga pants o daghan na sila mo kuan ganahan ana nga Frego nga brand. Hello. Dili ni siya sponsored ha so mao na. O nya na puta magtabi mga kadagom kay nahuman naman di ay ni. So mao ni akong output mga kadagom basi ganahan mo order di ha ayaw lang mag kay ko og message nako. Salamat. Og hangtod sa sunod higayon. Paalam. Have a nice day everyone.